Gidaghanon sa mga tao nga napakan og iro-giring sa Lapu-Lapu City nagsaka. City Health Office ug City Veterinary Office nakigalayo na sa mga barangay officials aron malikayan ang insidente sa pagkamatay tungod sa rabies. Ano ang report? Gitigom kaganihang buntag ang mga opisyal sa kabarangayan aron mahanay ang mga lakang aron masigurong mabakunahan batok rabies ang mga iruog iring sa ilang dapit ug malikayan ang human deaths. Kini human masuta sa laboratory test nga natala sa pipila ka mga barangay ang mga konfirmadong kaso sa rabies. Atong paningkamutan nga ang katong iro nga positive sa rabies through sa laboratory dili kanang ang katong napaakan nga victim dili siya maka-show og rabies virus, no? Kay dapat ma-aksyonan dayon, mabakunahan dayon sila. Base sa data sa City Health Office, padayong nagsaka ang gidaghanon sa mga napaakan sa iro ug iring matag tuig. Gikan sa 10,202 animal bite cases sa tuig 2020, misaka kini sa 13,134 animal bite cases sa tuig 2021. Samtang sa unang unom ka buwan pa lang sa tuig 2022, aduna nay 10,034 animal bite cases. Kay para tanang mga iro nga naa sa ilang barangay mabakunahan nato, kay kinahanglan ang target nato ana is to achieve the 70% of that dog population in their barangay should be kanang mabakunahan nato sa rabies. 71.33% sa animal bite cases iya sa mga iro, samtang 28.67% niini mga pinaakan sa iring. Samtang sa mga nakapaak nga iro, nasuta usab sa City Health Office nga 86% niini mga pet dogs o mga binuhi nga iro, samtang 14% lang ang mga stray dogs o mga libod suroy nga mga iro. Samtang moabot sa 73% ang napaakan sa mga stray cats ug 27% sa pet cats. Sa nakalabang 5 ka tuig, may natala ng 3 ka mga kaso sa pagkamatay tungod sa rabies. Subay niini, naglaraw ang City Veterinary Office ug City Health Office nga sa sunod higayon ang mga pet owners na usab ang ipaubos sa orientation. Para makahibaw sila unsay ilahang role niya, unsay mga penalty if in case nga mo violate sila sa ato ang ordinance. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.